journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, tag-iya og spa sa Kidapawan City, gikasuhan, human na may kay mga medical clearances sa iyang mga empleyado. Usa ka barangay kapitan sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, gipusil, patay, o vaccination bato COVID-19 sa Digo City, temporaryong giundang. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang usa ka barangay kapitan sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, human gipusil sa wala pa mailhing armado kaganihang buntag. Kini na ang ikaduhang insidente sa pagpamusil sa Pagadian nga gikalambigitan sa barangay officials. Ani ang report ni Zuraida Eva Mostaril. Niini nga dapit sa Purok Nangka, Barangay Tuburan, Pagadian City, Zamboanga del Sur, napalgan ang patayng lawas sa usa ka lalaki pasado alas 6 kaganihang buntag. Giila sa mga pulis ang biktima nga si Raimundo Dodong Albiar, ang barangay chairman sa lugar. Nakayagong mugdaghang kasamat pidusilan sa lawas ang biktima. Tusi ka mga basyo sa wala pa masayri nga kalibre sa armas ang na-recover sa mga taga-scene of the crime operatives Kunsoko sa dapit na hitabuan. Duha ka mawala pa mailang armado ang gitudlong responsable sa krimen. Gihatag ang ultimatum ni Police Colonel Ruel Lamiing, ang Provincial Director sa Zamboanga del Sur Provincial Office, ang Pagadian City Police nga resolbahon ang insidente sulod sa 24 oras. Hilabi pa kini ang ikaduhang insidente sa pagpamusil sa lugar. This is a very senseless killing na kung saan this should be put into a stop. And the PNP will be conducting a deeper investigation to trace and to identify the culprits or the perpetrators so that they will be put behind bars. Muhatag og reward money ang gobernador sa probinsya si kinsa mang makahatag og impormasyon aron madakpan ang mga responsable ug maresolba ang duha ka krimen. Pero miingon ani na murag wa na gitay kuan ani maayong kalinaw ba. So motong kuan pod si PD daan according to him mag-create na siya task group nga magpa-approve siya dito sa region para mo-focus sa investigation ani. Si Kapitan Albiar Manggod, siya ang kanang murag leader namo sa mga kapitan ba. Sa tanan dyan namong kapitan, 26 namong kapitan diri sa Pagadian, siya ang kanang murag leader nila. Duna naghiyuptang kuha sa CCTV ang mga pulis sa pagpusil patay sa duha ka mga barangay chairman. Gawa sa pag-ila sa mga responsable. Tunansab karon sa mga pulis kung duna bay kalambigitan ang duha ka insidente. Zoraida Eva Mustaril, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipasakag kasong falsification of public documents sa lokal nga panggamhanan sa Kidapawan City, North Cotabato, ang tag-iya og spa. Tampered matud pa ang perma sa gipresenta nga medical clearances sa mga trabahante niini aron makapabakuna batok COVID-19. Ani ang report ni Lizel Banga.
Giduso sa legal office sa Kidapawan City ngadto sa Office of the Prosecutor adlong Lunes, August 23 ang 12 counts of falsification of public document batok sa tag-iya sa usa ka massage parlor sa syudad. Sa pakighinabi sa Newsline Philippines, kang City Information Officer, Attorney Paulo Evangelista, gisangat nila ang kaso human nila nasuta nga gitamper sa tag-iya sa spa ang perma ni City Health Officer Dr. Jocelyn Incienzo sa gipresentar niini nga medical clearances sa 12 ka mga trabahante niini aron maapil sila sa mabakunahan bato COVID-19 ubo sa A3 category kon adults with comorbidities. We consider no nga kini mang yang gi-falsify mga public document no issued by our City Health Office. So naghatag direktiba atong mayor supported by our IATF nga dili po ni pwede pasagdan no. Number one, more than kining pag penalize no sa iyang mga gibuhat, kinahanglan po nato ipakita sa general public nga wala ni ginatolerate no sa city government. And kung naa may mosunod no pamarisan pa Manila ni we will act on it no and it will have consequences against them. Sa isay pa ni Evangelista, kasagaran sa ilang gisumite nga mga medical clearances, photocopy na o gisuwat kamot lamang. Niadtong Hulyo 31, nahimong hisgutanan sa social media kini nga video nga nahitabo sa Notre Dame of Kidapawan College o NDKC Vaccination Hub. Kung asa, gipugos matod pa o gihulga sa tag-iya sa spa ang mga empleyado sa City Health Office, dihang wala mabakunahi ang mga empleyado niini, busa gipagawa sila sa Vaccination Hub. Kung nakakos man po og hassle aning nga mga lang po og dispensa, pero sa case wala pa ko ikasulti kay wala pa man namo nadawat ang invitation or any documents na mag-explain pa-explain ni sa among side. So right now magpaabot lang mi para sa summon kung kanus ami pa-explain sa among side. So ready man ko mag-explain sa right venue po. Wala gi-appeal sa kaso ang mga empleyado sa spa. Dili usab sila blacklisted sa pagpabakuna. Matod ni Evangelista, gibalibaran silang mabakunahan ni adtong tungura tungod dili ilang kategorya ang nakaschedule. Gadepende manggod ang city government sa ginahatag nga listahan sa DOH-12 sa mga nakaschedule nga mabakunahan aron malikayan ang pagdinasukay. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Temporaryo karong gihunong ang pagpangbakuna sa mga taga Digos City sa Davao del Sur samtang naka-quarantine ang mga personahe sa City Health Office nga na-expose sa pasyente nga dunay COVID-19. Lakip pagsingil sa buwis. Temporaryo sab nga nahunong tungod sa susamang sitwasyon. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Mihimo og lakang ang ubang empleyado sa City Health Office kon CHO sa Digos City aron dili maparalisa ang ilang serbisyo. Gipang quarantine manggod ang uban ilang personahe. Busa, gisuspende una nila ang pagbakuna sa katawhan sugod niadtong Agosto 23, 2021. Human na-expose ang pipilan nila ka mga nurses sa usa ka pasyente nga dunay COVID-19. Karon nga quarantine sila, ang kanang tanan nga permahanan gina-collect na mo na until na i-cut off time depende sa kung kano sa mag-inform sa mo nga pwede na adtuon dito. Then dawato na muna siya tapos papermahan na mo ladok. Then pag magperma tsaka pa mi mag-inform sa mga kanang sa natagtungod sa papel kay para kanang diretsyo na nga i-release sa ilaha kay mangayo man pud mi contact number ana sa ilaha. Gawa sa CHO, gipasirado sab sa lokal nga gobyerno ang City Treasurer's Office. Wala una sila nang kolekta og mga bayro nun sa buhis karon. Apan, aron dili mabalda ang transaksyon sa ilang buhatan, gi-augment una ang mga personahe sa Office of the City Economic Enterprise Manager kon OSEM og sa City Gymnasium gihimo ang pagdawat sa ubang balayro nun sa Treasurer's Office. Sedula, katong mga service fee sa police clearance, may kana sa mga estudyante, ilang ginakuha, mga health certificate. Aside
sa kuan lang RPT wala ta, pero uban nga mga kuan pa nang sa tricycle nga franchise pwede na sila mobayad og rental sa market. Sa certificate of occupancy sa akong client, sir, yahang boarding house. Subay sa datos sa CHO, naobserbahan ang padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Dinanaan na sa 2,918 ang natakdan. Sa maong ihap, 2,281 ang nakarecover, 481 ang naa sa ospital, ug 69 na ang namatay. Gipaniguro sa City Health Office nga moresyum gilayon ang pagbakuna sa mga katawhan. O galing mahumana ang primary ug secondary close contacts, pinaagi sa City Epidemiological Surveillance Unit. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Suportado sa mga motorista ang gimontar nga Center Island sa mga nag-unang kadalanan sa Davao City o sa Davao Region. Sumala sa DPWH 11, paagi kini sa pagdisiplina sa mga motoristang dili mo respeto sa balaod trapiko o maminusan ang mga disgrasya sa kadalanan. Anyang report ni Leo Febra. Naobserbahan sa mga motorista nga sukad gimuntaran og Center Island and Carlos P. Garcia Highway Diversion Road, Matina, Pangi, Davao City, nagmatnguna ang mga driver. Ang naandan nila nga walay partition sa highway, lahos-lahos lang ang mga sakyanan, pero karon hinay na og padagan ang mga driver. Sumala ni Raymond De Verde, tungod sa Center Island dili na makapabulhot ang mga sakyanan ug miuyon siya sa proyekto. Aprobado sab ni Jesus Samonte ang gibuhat ng Center Island kay nagbantay na ang mga driver. Kung maikuan sa atong mayor diri, mahilay makuan. Kini mga motorista nga uban nga kailangan may nahinay pagpadagan para likaya na to ang disgrasya. Ana lang. Pero si Fred Laruga, nabalaka kay basin magresulta sa disgrasya ang Center Island, hilabi na nga gama kini sa solid nga semento. Ug wala niya kini mauyuni. Murag apiki kayo. Nganong napanay kuan diha napanay murag barrier ba nga gi kuan niya division. Murag apiki sa motorista. Gipasabot sa DPWH 11, gikinahanglan ang proyekto hilabi na sa mga lugar nga perming madisgrasyahan. Ang pag-implementa ng mga proyekto sa pipila ka lugar sa syudad ug sa rehiyon nakabase sa DPWH Department Orders na angay butangan og Center Islands ang mga dalan na dunay clear carriageway width of at least 4 lanes sa mga pampublikong mga lugar sama sa eskwelahan, simbahan, mga palengke o sa mga approaches sa mga dalan nga walay traffic signalization o sa mga areas along national roads na may history of accidents involving pedestrians base sa mga datos sa traffic accident data gikan sa PNP. Diri sa syudad, doon natay upat ka projects na dunay Center Island construction components sa mga major roads sama sa Davao Cotabato Road ug sa Carlos P. Garcia Highway, all amounting to 45.65 million. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11, ang mga Center Island project gihimo isip component sa gipalapdan nga mga kalsada ug gihimo kini aron dili mabutang sa peligro ang mga tao. These center islands are being constructed dili aron makakompromiso sa safety sa mga motorista. Instead, these are meant to control vehicular movements or to serve as pedestrian refuge. As refuge, these structures are being provided as an added safety feature of our national roads for pedestrians para luwas silang makatabok, especially along national highways na paspas ang dagan sa mga sakyanan and to help separate opposing traffic. This means less overspeeding, no sudden turns, and to effectively reduce the incidence or severity of major accidents kung doon ang may mahitabo. Overall, ang atong tumong niini is to instill discipline among both motorists and pedestrians while using the road. Kamatikdan, gipang tauran sab og suga ang gimuntar nga Center Island. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. At tangi! Karaan nga lodging house sa Bangkirohan, Davao City, nasunog! O anibersaryo sa 72nd IV sa Philippine Army. Gisaulog kuyog ang mga residente sa hilit nga lugar. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Sugda na karong adlawng Domingo ang pagpatuman sa border lockdown sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Lakang kini sa lokal nga panggamhanan aron mapugan ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Karong adlawng Domingo, Agosto 29, padayon nga ipatuman sa lokal nga kagamhanan ang border lockdown. Kini ang unod sa gipagawa sa Executive Order No. 21-014 ni Mayor Jason Jan Joyce niadtong Agosto 21. Sir, ang kitayo sir is ang municipal, provincial, and regional border nato. So mauni ang mga entry and exit points sa Jose Abad Santos. Nagpatuman kita og lockdown during Sundays, subay pod sa kalihukan sa Don Marcelino, Santa Maria ug Malita nga naapod sila'y Sunday lockdown. So para ang tibuok probinsya sa Occidental malimitahan ang movement during Sundays, at least isa ka adlaw sa usa ka semana nga malimitahan ang lihok sa mga tao para mag-less ang exposure sa mga katauhan sa COVID-19. 73,382 ang total population sa Jose Abad Santos sa tuig 2020 nga datos sa Philippine Statistics Authority. Laraw sa LGU nga mahatagan og 100% nga bakuna ang mga mulupyo niini. Para sa fully vaccinated, we are already above 20% for fully vaccinated, and for first dose na ata sa above 10%, sir. Paymagno karon sa lokal nga gobyerno, likayan una ang paggawa sa balay kung wala importanteng lakaw. Siguraduhon sab nga di maabtag biyahe sa adlawng Domingo, labaw pa ka emergency cases lang ang gitugdan nga mogawa sa umusulod atol sa lockdown. Wala pa'y gisulti ang LGU kung hantud kanus ang mulungtad ang border lockdown. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao Occidental. Stay safe. Nasunog ang usa ka lodging house dinha sa Barangay 5-A, Bangkiruhan, Davao City kagabi. Paspas mikanit ang kalayo kay gama sa kahoy ang lodging house nga duha ka tuig nang wala mag-operate. Ginasubay pa sa mga bumbero ang sinugdanan sa kalayo. Ani ang report ni Leo Febra. Nakurat na lang ang mga nagpuyo sa katapad sa nasunog nga lodging house sa kanto Magallanes Extension o Quirino Streets ning siyudad sa Davao kagabi diyang miulbo og kalit ang kalayo. Sa cellphone video ni G. Mark de la Serna, nagtinabangay pa ang mga residente sa paghakot og tubig aron isabwag sa kalayo. Apan wala na matabang sa mga tao og midako ang kalayo kay ang karaan nga lodging house gama sa kahoy. Kalit ba nga naka-amoy min nga kuan? Usok, baho. Ngayon ko, nga naman ini kay murag kuan man ni, murag kurinti. Murag naay nasunog. Mikanit ang kalayo sa tindahan ni Nay Mabungkay, hinungdan nga naapil kinig kaog daw. Nagool si Bungkay kay wala na siya panginabuhian nga mauray iyang gisaligan. Sige migdagadagan diri. Na pagkaabot na ko diri, wala na sunog na akong baligyatanan. Walay bisag unsa, walay nabilin, wala ko'y napunit. Ginasubay pa sa Bureau of Fire Protection ang sinugdanan sa kalayo kay wala na sa mag-function ang linya sa kuryente sa lodging house nga dugay nang wala mag-operate. Basta sa tuang
impormasyon man gud is katong lodging house wala to siya wala to kwente kay mga almost 2 years or more than 2 years na to siya nga nag-close. Kanya wala na yung nag-occupy ato, kuming importante siya. Then natay mga nakuha nga information nga katang lodging house na ay mga monitor diha nga mga matanong nga sulod. Kanang mga makatkat ng nila ang gate. Kaya kada nga to ang ginatanaw na posible katong mga patanong ni kasulod-sulod diha. Alas 8:21 kagabi, Agosto 24, 2021, nagsugod og ulbo ang kalayo ug alas 9:34 nagideklara sa BEP ang fire out. Gibana-bana ang 350,000 pesos ang danyos sa sunog. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Nagpalahi sa ilang selebrasyon sa anibersaryo ang tropa sa 72nd Infantry Battalion sa 102nd Brigade sa Philippine Army. Kay gidala nila kini sa duha ka mga lagyong sityo sa lungsod sa Magpet, Cotabato Province. Kaganihang buntag, Agosto 25, 2021, gidalhan sa tropa sa 72nd IB ang mga residente sa sityo na Tayukan, Barangay Balite, ug sityo Buay-Buay sa Barangay Basak ug mga food packs, 600 katsinelas, sanina ug nagpahigayon og feeding program. Gihatagan sab og cash nga 3,000 pesos. Ang 119 ka mga residente pinaagi sa DSWD-12. Naa sa selebrasyon ang mga opisyal sa sangguniang panlalawigan nga gipangunahan ni Vice Governor Emilio Lala Talinio Mendoza ug mga opisyal sa sundalo ug lokal nga gobyerno sa Magpet. Tumong lang sa mga sundalo nga mapaduol kanila ang mga residente sa lugar. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable, sa Davao o General Santos City, o sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!